RDC mga katropa nanawagan sa pagpadali sa pagpagawa sa 6.6 bilyones ka pisos alang sa rehabilitation sa Sugbo. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Grigi Magdadaro. Live report. Ang Regional Development Council kon RDC sa Central Visayas may awag karon sa mga sudnong ahensya sa gobyerno sa pagpadali sa pag-aprobar o pagpagawas sa mukabat kapin 6.6 billion pesos nga pondo alang sa disaster rehabilitation sa probinsya Sugbo human sa kadaot nga namugna sa magnitude 6.9 nga linog ug bagyong Tino niadtong tuig 2025. Among apelasyon may unod sa resolusyon nga giporbahan sa RDC 7 Fall Council Second Quarter Meeting niadtong miaging Hunyo 24 tuig 2026 sa Danau City Civic Center. Ang mga panagtigom gipanguluhan ni Governor Pamela Pambari 4 kinsa mousab ang chair sa RDC 7 o gitambungan sa mga nakadiyang regional director sa mga nasudnong ahensya sa gobyerno o mga representante sa pribadong business community. Gihimugatan ni Bari 4 nga ang pagpagawas na sa mga gitinguha nga pondo sanglit gamit kay kini sa pagpaayo sa mga nagunang pabulikong pasilidad, pagsuporta sa mga apektadong residente o pagsiguro nga ang mga komunidad nga grabeng napektuhan sa katalagman ni atong tuig 2025 makasugod na og recover. Ang Fall Council usab mihatag og gibugaton sa panginahanglan sa pagpaayo na sa mga naguba nga infrastruktura, pagpadali sa recovery sa mga apektadong komunidad o pagpalig-on sa kalig-on sa probinsya Sugbo sa maabot nga mga katalagman kayamduman nga atol sa pag-igo sa bagyong Tino o ingon man magnitude 6.9 nga linog sa Menang Sugbo nato September 30 tuig 2025 o Nobyembre 4 tuig 2025. Ubay-ubay gyud nga mga infrastruktura ang nagusbat ug aron matubag ang pagpaayo niini, ang Department of Public Works and Highways kun DPWH mihatag og proposal nga maabot sa 148 ka mga repair o rehabilitation project ang kinahanglan aron maayo ang mga karsada, taytayan ug mga tungaan kung adunay budget nga mokabat sa 4.5 billion pesos ubos sa DPWH Quick Response Fund kun QRF. Apan mokabat lang sa 856 million pesos ang napagawas nga pondo sa pagkakaron o gumika niini ang RDC 7 may rekomendar sa DPWH Central Office sa pag-una sa pag-aprobar o paghatag sa nahabiling 3.6 billion pesos sa QRF nga kinahanglan aron makumpleto ang rehabilitasyon sa mga infrastrukturang grabeng naguba sa Linog, Lukop, probinsya sa Sugbo. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog o naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule. Gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapektar sa itong mga mata. Aduna kay lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas, kanyang katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.